Gawas ni atong empleyado sa Mandawi City Hall nga gitaktak sa trabaho human giingong nakadispalko og kwarta, laing duha pa ka mga empleyado ang giimbestigahan karon kumikan gihapon sa anomalya sa kwarta. Ni ang report ni Nico Sereno. Gawas sa cash clerk nga gimanduan nga madismiss sa trabaho human giingong makadispalko og moabot sa 3.3 million pesos. May laing duha pa ka mga empleyado sa Mandawi City Treasurer's Office ang giimbestigahan karon tungod sab sa issue sa kwarta. Separate individual, separate acts. Ang usa, accordingly, di pa man detalyado jud is ang tamper of receipts para ma-justify o di makitaan ang pagkuha og kwarta. Ang usa, direct yun, wala na tamper-tamper. Utang siyang bulsa, makitaan sa kamera. Kabahin sa unang clerk nga gingong nakadispalko, pasabot ni Attorney Maligon ang unang nadesisyonan parte sa administrative investigation. Ang administrative case, diri lamang sa city gi-resolve. Lahi man gud ang iyang required nga evidence compared sa criminal cases nga proof beyond reasonable doubt. I-prepare na ang charges in due time, i-file ra na siya ang criminal cases. Taliwa sa mga issue karon sa opisina sa City Treasurer, gipasalig sa syudad, may mga lakang nang gihimo aron masumpo ang binuang upang hilabot sa pondo sa gobyerno. Nami buhaton. In fact, mag-involve pagali sa system gyud. System gyud itself ba. Dili ra tao nga imo o supervisor nga imong i-suspend o anam. Pan kanang nay deeper pa nga buhaton. Ang among gikadlukan ba kung dugay na ni ang daghan na involved, how much the city had lost mo na ang amora na among murag anxious mi ana ba to know. That's why we are going now deeper to the system itself. Nico Sereno, Balitang Bisdak.